Gisaulog sa SSS ang Labor Day pinaagi sa simultaneous campaign sa race sa Tibok Nasod. Press conference gipasiugda tipik sa kasaulugan. Ania ang kumpletong detalye. Gipakusgan sa Social Security System ang Social Security Protection alang sa mga trabahante sa probinsya ug sa dakbayan sa Oroqueta pinaagi sa pag-auhag sa mga establisemento sa negosyo sa kanunay nga pag-remit sa kontribusyon sa ilang mga employees. Matud pa ni Simon Jude Q. Ubot, branch head sa Oroqueta City SSS, nga ang security system ni pagawas og violation notices sa 8 ka mga employer sa dinhi sa Oroqueta City atol sa ilang kalihukan nga run after contribution evaders kon race nga gipahigayon niadtong May 1, 2024 atol sa selebrasyon sa Labor Day. Gipasiugda ni Ubot nga ang race operation nga gipahigayon sa dakbayan sa Oroqueta sa Misamis Occidental, ang race nga activity dungan nga gipahigayon sa Tibok Nasod isip pagtimaan sa Mayo 1 Labor Day nga selebrasyon ug nagsilbi nga ipahinumdom sa mga amo mahitungod sa legal nga mga sangputanan sa dili pag-remit sa mga contribution sa mga empleyado. Dala ang tema sa kalihukan nga alay ng SSS para sa manggagawa, serbisyong mapagkatiwalaan at proteksyong maaasahan. Si Ubot miingon nga ang SSS komitado sa paglihok o pagsilot sa mga amo nga mapakyas sa pagparehistro sa ilang mga empleyado ug pag-remit sa ilang mga kontribusyon. Gipahibalo usab ni Ubot nga nakig-alayon ang SSS sa mga lokal nga negosyo ug media men aron mapalambo ang advokasya niini alang sa kaayuhan sa mga empleyado sa tibok lalawigan sa Misamis Occidental. Gipadayag usab niya nga ang pagdumala sa sentral nga opisina niini nagmando sa pagpahigayon sa mga kalihukan sa race matag bulan. Gisobli ni Ubot ang pasalig sa SSS nga unahon ang kaayuhan sa mga empleyado pinagi sa pagsiguro sa ilang access ug abilidad nga makapahimulos sa mga benepisyo sa proteksyon sa social security system sama sa sakit, maternity, disability, kawalay trabaho, retirement, funeral ug kamatayon nga gihatag sa state pension fund. Samtang adunay press conference nga gipahigayon aron mahatagan og katin-awan ang mga nag-unang pangutana o mapasabot sa insakto ug klaro ang tumong sa race o run after contribution evaders.